Hi, hello, kumusta? Yan sa minyong alagad sa kanginan, Mr. Asap, Trifon Morales. Always say a prayer, mga kaisunod mo na importante atong ipaniguro ito sa itong labang magagahom. Thank you kay Lord. Si magyata ka namang grasya, matag adlaw. Thank you kay Lord. Asap lang kita. Okay, shout out akong amigo. Merry Christmas and Happy New Year. Ngadto sa akong amigo sab ni Yulo T diha sa Cagayan de Oro City sa Kauswagan, no? CDU. Okay. Salamat kayo sa imong paggawa mo. Merry Christmas and Happy New Year. Ang ako niyang pinaskuhan, uban pa rin napita. Okay. Mayong sa ulog sa atong kuhan inong tapunga, sa atong mga Pasko, pinaskuhan karong adlaw o nga subang pa mga adlaw. Pero para nako ang Pasko, kada adlaw. Okay. Bueno. Ato timanon karon ang atong suwatan po sa kanay pinadakin sa kababay nga nagtago lang sa ngan nga kuni kini gibawatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sender si Kuni. Kini akong problema bahin ni sa nag-abang sa among karaang bahay nga puwertig yung bagsika. Kuro ko ang itlog sa kumpana, paugat kaayo ba? Pero aron ko masabtan na akong sugilanon, no? Ingnon ko sa pagsugod ini ang tanan. Ayoko sana na ikaw ay mawawala. Mawawasak lamang ang aking mundo. Ngunit... Oy, nay nangito. Kinsa, nay? Ay nag-abang sa pikas, murag naghatod sa abang. Aw, o sige kadiyot lang, nay. May adlaw day, kining asay mo ba na? Kisa ganito ngan? Ah, si Joloin? Oo, si Bachelon day. Ato sa kulon, sir. To pa'y gipalit. Ayaw pag-sir na ko, tawagan lang ko bukart. Usa ko ka polis. Aha? Usa ka kapulis di ay? Nga ako sa presinto 5. Kung si problema ninyo diha nga, doon na ba rin maghagis-hagis, ay alam ka pala ka, tawagan lang dayon ko kay ato rin ng isalvage. Ito na joke ra. Di aro di akong bayad, oh. Ay, salamat, sir. Ay nalagi pag-sir na ako, kay masir ko ta na. Bugart na lang. Gini, hari na ko. Sige, salamat. Hala, no? Ay, pulis na ito siya. Kadako kag bunal adto, no? Ay, bunal naman noon. Ay, naunsa naman. Ay, armas de ay, uy. Mauday nagbagal pirmi ang yang kilid. Pusil tingali to. Patay na. Lisura na ba aning pulis mag-abang, uy? Di ka may maproblema inig paningil na. Ay, higop ug maayo aning sabaw sa tinuwa. Init pa kayo na, nya labas pag yun. Ang kalami. Mao di lami. Ay, Labis dong. Ay, Doon day. ay dong ba? Dinito ganinang buntag. Kada nag-abang sa atong bahay sa pikas ba? Naghatod siyang abang. Oh, mayo noon. Pulis man na siya dong, no? Ha? Pulis din na siya, uy. Modeng pirmi magbagal ang iyang kilid tungod kay naa siya'y armas. Nao ba? Ingon pa siya nako dong ay, kung ganahan kuno ay, kung ganahan naman noon, kung naa kuno'y magbinuang dinhi, ingnon lang kuno siya. Kung panalitan, isalvage pa ta ba? Kay ipasalvage sa kuno niya. Mao na iyang sulti dong. Bida, no? Kung sa bagay, mayo noon. Kaya doon na yung protektar na to din eh. Ay kana lagi, mo'y mo protekta na to. Ug mo'y magpabadlong saan man. Di no hinuntan ng pulis badlongon no. Kay naaman sa itarunggod anak nila. Pero kasagaran ra ba mga padlungon basig pamusilon puntaan na Dili sa tingali na eh. Bagsika ra pagnaong anang pulisa do. Namin ginoong mga pulis day. Kina bagsig sulog na ako. Kano mo tigas ba? Kay lisod po kayo mukmuk ignaong mga pulis. Oo, sakto sad, mausad. na. Ay nananyuga tagig pagtagad oy. Pangauna mo. Sige na. Kay manglaba pa ko human ninyo kaon. Ang pulis ang niabang sa among bay nga karaan kay nakapatukod man mig bag-ong bay. Diara pud sa unahan og gamay sa among bay nga daan. Unya para di masayang ang bahay among gipaabangan ug sila mo ay nakaabang. Unya, Pre! What's the matter, pre? What's the matter? Ikaw ba hindi Sa yung inyo. matter na ko? Kung sabi mong matter na ko? Kuan, pre, sa inyo rin sa inyo rin nag-abang pulis nga magagigian din, pre. Oo, gano'n mo din, pre, ha? Di ham guti kulata siya, pre. Agi, siya naman. Dati kulata niya. Ano ko no? But nga ano to, kuwatan ko to, pre. Kasi man nagkulot ah.
Ay, si Timoy God. Ah, Anak bang serious mi? Isminya naman. Seryo Gloria ba? mo yung gikulata? O lagi. Si Seryo katong driver's tricycle? Oh. Yang anak ka si Timoy may gikulata. Mao ba? May ganay kay wap sila. Ah, Mga kawat ra, posilon dayon, porbida sa ng istorya halisod sa kaya na. ay di man mo tug as Timoy. O wa pa kita sa armas. Bisawat man na. Wag gud mo ang kuno hanggaw. Mao ba, pre? Oh, tuti haling Timoy pre. Nya sa bros Timoy? Ta presinto, tanggong. Ha? Oh, Kasi presinto. ikaw, Timoy? Panty sila silingan. Taan, unsa ba na? Lagay. Mura sa kita ka diya doon. Ay, ako ba, sige lang mo basta main. Bida. Basin, pre, no, maunay nagkalwats pantis kong asawa, kay sige mo na siyang palit og panty. Ha? Nga sige mo siyang kawai yung mga panty. Kawaton ko, no? Na, basin og si Timoy pre. Kakanahan, yung bataan. Nagpasalamat mi nga naa sila sa amo nga nag-abang, kay at least ba may makabadlong sa mga badlungon dinis amo. Unya milabay ang pila ka adlaw. Dong, nihatag na silang abang ang nag-abang speakers? Yan lang ito pa niyang lade, eh. Di bitaw na budagan. Ako rin yung maningil. Ayay! Naunsa day ka, uy, nagpingit man ka. Ay, ang kuntuod eh. Di mo to idol. Atrawa, di yun mo to taon. Sakit kayo. Ito no rin ang haplas na ako. Uy, Julon. Naghubag man ang imong tuhod. Rayuma man na. Ayaw anang haplas. Mabitin ka lang anak permi. Kadiyot, nakoy tambal anak. Bidara ay nasa kong bulsa. Kani oh. Oh, kana mo na tumara. Uy, laksan? Mao ni ang pinakapaspas nga alaksan, ang Alaksan FR. Aduna kini fast relief formula that works in as fast as 15 minutes. Nga mo diretsong aksyon sa tanang panakid sa kalawasan. Ug hasta na sa rayuma. Mo ni akong gamiton man kay nakauyon man ko ani. So sige na. Di ba makauyon sa kaani? Hindi ta, madaot na day. Hala, dili dong. Uy, luwas kay ang pagtumar ana kay doktor sa sentro ang nag-prescribe ana. Mga wadyo kay angay kabalakan. Sige na, suway makauyon lagi ka ana. Ansa na, nagsakit pa. Okay kay day, wa na day. Muragi magic taon, oy. Dali dawa, oy. Dawa ko bang ko to, no? Sa ato pa, nakauyon ka. Oh, dahil kauyon kay ko. Tagaan na ko stone nila uron po dani. Kay sakit naman sa tuyang tuho taon. Di na ko ng haplas-haplas na. Kamansa na itong sinina. Anak yun mo na sakto. Magagwanta man ka ng haplas-haplas. Uy nga, naamay ka usara tumaron. Nga epektibo pagit ka ayo. Palitan ni dagha day ha. Pundot ang disbay. Unya nang labay ang mga adlaw, medyo dunay gamay kausaban ang gipakita sa nag-abang sa amua. Unya, Dong, wa pa man mo anhi ang pulis? Tingbayad naman niya sa abang, di ba? Oo, noon. Pero wa pa man. Unya, mo anhi ka to. Bot lang. Lamilapas na rabag duhak adlaw. Lakaw ay ato. Sa ako nga tuod day. Adtua na lang kay basig nalimot to siya ba? Ikaw na kay ato dito. Nayabag naman noon ni siya. Uy, ay kay adto dito kay naamang ka na ko'y kibuhat diri. Ay, wato lang nato day. Basig bari na to. Og mo are lagi. Kung ni are pa, kung gusto ko siya mo bayad, diri na ang tagahapon. At ba kung usang adlaw ay ting bayad? Sula ni day. Naisig hasol-hasol diha. Sige na ato. Wala ba tayo kwarta diri? Sige na, Julon, lakaw na ba? Lagi. Yan ako sa bayang Bogart. Murag, uy, sirado man. Tok-tokon lang ako. Mayo! Kisa na, papusil na. Oh, yati na. Kisa na, tubag. Boss, kuhan boss, kining... Kinsa lagi na. Ako di boss! Amo, ba na tugo nga rin, dili ko pasamo ka. Ay, nato. Kinsa may nagto? Julon, ikaw mo di ay ni. Binakong ako mga asset na. Dili ko pasamok basta mo pahuway ko kay... Ako ito gabi Naamagod may gibugha gabi Ay, buka. Nami gibugha gabi Amo gisalvage ba kay drug lord man to gitumba na mo gabi Abi na ko namaligya kag uling kinubuga kag kahoy. Sikaw Tao amo gibugha amo gitumba ba kay sagbot mo gutos katilimban
usa ka drug lord. Mao nga mong hipos ay. Mga ba, sir? Ay, bugart na lang. Ay na lang, sir, kay masir ko ta, ana. Kiningon sa may ko ikalaga di mo, ha? Nabay problema? May nang hagis sa inyo? Kisa mga bugha, unta na. Dili, sir, oy. Ubos ko an, bugart ka ng... Samta di. Kining... Guard, maningil unta ko sa abang sa bahay, guard. Sa! Ay, joke! Joke ra to. Tuon. Gijoke ka ra ka. Bitaw to, kinihibuha nga. Wa ko ni mo ari awin. Nalimot man ko, pero na ako'y kwarta at doon ta. Imot akong giari. Pastilan. Wa na noon ko'y kwarta. Okay lang, okay. Ay, joke ra sa do. Ayaw, ayaw. Dahil sa hatanaw na ko, ha? Doon na pa ba'y nabilin sa kong kwarta, ha? Buha nga. Wa masad ko ni mo nga rin, ha? Sahay, malimot mo kuning tao. Oo, anak mo dyan. Malintanon dyan ta. Kadiyo ta, kay kuhaon sa nako. Asa mo itong pitakan ako? Ay. Di sana mo itong ibutan ko tapal sa pusel. Uy, hala. Bida, kisabay na hilabot ko niya. Kaglit Ay, boss! Boss Bugart! Mabalik lang ko! Sige, rin ako! Bahala ka di, ay. Pusil lang pinuta ni mo. Pagkakindort! No, asa naman yung bayad? Nihatag siya? Manday. Wasay wa. Ako, day. Wa ko siya kwarta. Nalimot siya. Naunta ko to siya kwarta itong isang adlaw. Jawa man ko nun ako siya to. Nagamit nun niya. Binuang. Sige, di lang. Bubayad na dayo. Di lang na to apikihon taon. Kay lisod kayo. Unsay dili ha? Wala tay kwarta diri uy naunsa man ka dayabag. Day. Nang ko'y kwarta dire. Kanira sa kumita. Uy, dili ha. Nayabag ka da julon ha. Para pang emergency na natong kwartahan, gamito na nimo. O gani, for emergency, man yung emergency, man di kanila sa, mabayar na lagi to. Nakita na ko nga murag may kahadlok ang akong bana sa pagpaningil kay lagi pulis ba. Mao nga ako siyang gipugos gyud. Asa naman is julon uy? Kasayo bang nila ag aning kanahang dako? Nay! Unsa man? Naibaw ka kasas julon? Uy, sayo man tong may bangon. Ay asa man ko di ning tawhana. Wa dito sa inyong kwarto. Basig may balik og tuog. Na, nakita maguton akong nibangon na. Na, susiha ko no dito sa inyong kwarto. Basig ni balik kay gugigigda. Ay, ahak ng tawhana. Uy, sige na, akong susihon na Ay, pagkakanahan. Ni aragid ay ni dinhi. May balik man ni katug. Huy! Julon! Bangon sa... Ano, day. Karon magkatong gisaad ni Bogart nga bubayad siya sa abangan ato-ato. Huwag tisod anot anis pa ni Udturos pa ni hapon sad. Lakaw ato-ato. Marir lagi ito, day. Wataw na to. Sa'yo mo ari, uy! Kung di mo ari, mapas mo ta! Pas mo ba, ay? Ay, kwarta diha. Nayabag naman tingali ka, Julon, uy. Ayaw na ginagamitan ng kwarta nato kay para pang emergency na, di ka kasabot, ana. Ay, Sonya. Wa pa mong bayad. Pag sunday ni mo, gabita lang sana. Ilisi na mo hatang na to sa bangan. Kanahan ka man kaha, uy. Unsa man, ha? Mahadlo kang maningil adto? Abi kay pulis? Di ko di hadlo ko taon. Hadlo ko taon. Gidangan. Aba, di ay. Ay nalang tanin mong Juluna ka. Nahibaw ko na hadlo ka. Ano ni ba mga hadlo ko? Na, niputi imong itlog. Ilisi mo. Chito itra. Makalagot kini akong bana kay mailas hambog nya talawan di kay dako. Mao to nga nakahukom ko nga ako nalay mo adto ug ako'y maningil. Oh, asa ka day? Asa pa? Adtuon ko ng Bogart. Paninglan ko na siya sa bangan. Ug di siya kaabang, pwes papahawao na to. Usa, nayatay na ha. Bida ba kayo mo ka na? Oh, nga nagutaw dili. Hapit na mo tulo ka buwan nga wa siya kahatag sa abangan. Unya pasagdan lang nato nga maingon ana, ha? Uy, kahilas gud niya. Ako'y maningil. Ay, ayaw lang. Ay, kog pogngigod. Sikarang ko ng bag-ang ni Moron. Sabi, violente naman ni mo, eh. Hasta ko yung mabirahan. Aw, apilon tagit ka. Magpugong-pugong man ka diha. Wataw na natong bayad, oy. Kay gihuwat naman bitaw na nato, Julon. Pero unsa man iyang gibuhat. Gisigihan na lang tagsaad. Ay, day, pamina. Try to Ay, listen kog to me. pogngi lagi. Try to listen to me. Ikaw rin mabuthan ako ron. Adtuon ko na. Nagtuo siyang mahadlok ko niya kay polisiya.
Ay, daghang pulis amo do. Ha, bantay lagi ni tawhana ron og di nimo hatag. Ha, maitsa puwera gid siya ng baya. Awa niya. Day. Ay, niyan ako sabay. Ako tuktukon. Sila. Ako, ang tag-iyas bay. Kung si Julon madani mo hadlo kay pulis ka, ako dili, bisag general pa ka. Nanay pagdonit niya siya na gid ni. Bisir ba kayo karon kay naglimpyo ko sa kong pusil. Kay naa mi operasyon karon. Doon na mi isalvage ron. O sa drug lord. Nga tag-iyag pa abang ang bay. Bida. Oh, bago ning limpyo na ko. Wapo gyud nimo kagartaon. Oh, kasino gud ana. Di po ko makahatag ra baronda kay na problema pa ko nga akong bugha unon kay babae ra ba? Ya dilir ba ko mo ilaw babae? Ha? Ikaw day. Wa ka mamaligya og druga? Ayaw gyud ra kay bad na. Mabuka ka na mo bisag ikaw pa'y tagiyaning bahay nga akong gipuyan. Kanay mo ba na? Sama na? Wala mamaligya? Ha? Wa, uy! Baligya gutaon, wa, uy! Kay basig na maligya na ba? Murag yan, dir servira na ba na sa mga kauban? Perme mo ko na makita rin mo ba na mag-istamayan dito sa skina. Pero, ila kabala ka. Mientras ni ako, way magkapanghilabot ninyo. Ako rin bahala ninyo. Salamat ha. Tingnan ko og doon na magbiruag ninyo. Kay, Ikaduhan na ni mong kak. ay katuwa ni, buto na. Nya, saan man ni ron? Warabo ko'y kwarta. Ay, unya na lang. Uy, naunsa baya ka. Mura mang kag others. Uy. Dili na pwede. Dili kay, ni amanoon ko'y gamay dire. Maulan niya ko'y una. Ayaw na. Kay basig, uwa na kay magamit ba? Ayaw na. Kuan, kining wabito ko'y kwarta dire. 20 pesos ka lang taon niya sa kong pitaka. Kwarta, kanila ko'y una. Ayaw. 20 pesos imo. Nako'y 50 Kadiyot 50 kani Imo na lang ri. Sige ha. Aris ako ha. Salamat kaayo. Kuan. God bless you. Mao ni akong problema kung unsaon ni namong tawhana, mahadlok masag kuoy. Og amo ning i-report sa mga pulis, siguro yung may dag-anan kay iya ra bang mga kauban. Nahadlok sag ko nga iya unyang dumta na nga akong bana. Unsaon ka ni namo sa? Bahala na lang unta tog di siya mobayad basta mo pahawa na lang unta siya bay. Pero unsaon lagi sa? Unsa man og kamo ang pasultihon? Connie. Thank you, Lord. Salamat kay Lord Mama Mary. Salamat sa Good morning! Hello! Hi, Badlaw. Salamat sa tanan. Ako yan, Pipito. Good morning ni Muli ako ya. Sa tanan ni mga tao di halabi nagdung GR Pipito ni Vice Mayor Choi Asnar o yun man ni Sir Ricky Asnar. Get well soon, Sir Ricky. Kumusta ka diya? Ni Ma'am Nicole. Thank you so much kanyong tanan. Sa tanan gayon nga mga tao nga namati na to karon sa sugod pa sa alas 4:30 na mo duty sila si Sir Arnold o si Ate Ken, Ate Pretz. Alas 4:30 sa kadlawon hangtod na sa kay murag naa na programa nga alas 5:30. Ambot unsa ng programa nakalimot ko basta alas 4 ngadto sa alas 5:30 sila si Kuya Arnold o si Ate Ken nya si attorney alas 6 sa straight to the point. Straight to the point. Sunod din ta kung ako pasultion. Kuya Alan Ate Pres! Ay, sa mga ginani mo dahil murong ilit pa kayo na! Don Pepe Tabliya, Wow, Kuya Alan, para sa pinaka-best. taas kay energy, para Wow. happy lang tatanan. Yes, thank you kay Day. Murag lamia, di doon pipitabli. Basta buntag sa iyo, mo gini the best kayo. Salamat kayo. Okay, sa tanan na itong mga kaisunan. Salamat kay natong tanan. Sa tanan kayo ha, sa mga tao ni former Kapitan June Ramos na nagbuhat sa iyang migayon. Kaya, Merry Christmas and Merry Happy New Christmas Year ka natong sa tanan. tanan. Murag, belated Suki na ni Ate naman Press. kita binaw. May tag-advance, murag belated na siguro Belated na Ate na Press. tingali? Oo, murag belated na ni. Oh, Or pero New Year wala pa kaabot pa. ha. Basta, New Year. ni-greet yun ninyo sa Oo. wapa, moabot ang Christmas nga, Merry Christmas nga, Happy New Year, o Big Senior. Anong gayo na mahimo patang mudawat og mga Christmas Tinood na, gifts, no? mga Christmas gift. Nila ni Ma'am Ninin, Moreno. Inyong araw na Ma'am Nina. Ninguro siya, ariyain yung gift, sir.
Kamong Ate Pres. Kuhaan ka ng lobster. Ayun siya. Ko sige ba, mga namin siya. Sige, ari mo kay magampo kung magbagyo. Ayaw na ba? Para di ko nuta ka uli. Ayaw. Merry Christmas. Merry Christmas, bitaw, Merry Christmas, Ma'am Nene. Thank you kayo, Sir Cardo Moreno, o ni Dong Albert Pupati, ha? Ang atong kapitan sa Bilisan. Bilisan, Bohol. Maabot tong kunsilor sa Panglao, Ate Pres. Kay Ay, ay. mudagat di siya pagka... Kapitan mudagan siya pagkakunsilor sa Panglao. Angayan po siya, kay buutan, pugihan. Buutan, niya. Dili hangol og mga kaptangan na Ate Pres. Dili kurap. O dili kurap di hangol mga kaptangan kay kana lang ang gitukuran nga yuta sa ilang high school oh. Dako ug kay na taon. Ilang gidonate. Iyang gidonate ang high school din sa Bilisan. Iya sa ilaha ng papa nga yuta. Pero iyang gidonate Ate Pres tugod sa alang sa kaugmaon sa mga bata. Thank you kay Dong Albert Bumpat. Talagsaon nga kapitan pero bayag lang taon. Unya sa tanan gayon nga namati na to Ate Pres. Okay Ate Pres. Okay, og pasalamatan ako gulyat ang tanan nga nagtumarog. Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas sugar. Munang ayaw si piyata, inom gyud kada adlaw katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom na kada og sa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Idik pa ni utuma og gihapon, usa gihapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon. Una ka mukaon sa imong paniudto. Ini kagabi mausab gihapon. Sa dili pa kamukaon sa imong panihapon. Inom na sa kadaan sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. O sa tanan. Og Oy, ano pa alang sige Ate ni Pres. atong dunay problema sa kidney, UTI, dunay herbal nga makatabang nato bahin aning atong problema sa kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Gituyo gyud pagbuhat para lang sa atong kidney o UTI. No? Unya, kung taas na gani imong creatinine, 4 to 9 na, kinahanglan mo inom na kaanag kada 4 ka oras usa ka kapsula, kada 4 ka oras. No? Unya, kung okay na ang atong gibati bahin sa kidney o UTI, kuan na lang, maintenance na lang, usa ka buok, usa ka kapsula, kada adlaw. O don't panic, it's organic. O Maukugon Herbal Capsule para sa itong mga kidney. Okay, thank you Ate Pres. Og sa tanan natong mga kaigsuonan nga migamit sa ato ang number 1 nga plus Merry Christmas ka natong tanan. Sa tanan natong mga edad-edaran ha, di gyud nato kalimtan ha. Kada adlaw nga plus kita sa ato ang Sed Liniment Oil, labi na karon nga bugnaw na kayong panahon tungod sa Easterlist og sa kining amihan nga nag-abot niya mao ni sa tuam sa Pasipiko mao na ang busod rin nato mao ang amihan nga bugnaw gyud kay ngangin pero buyag lang itaon kada gyud kadlawon tugnawa pero buyag oy og sa tanan nato mga igsunan kinahanglan mga haplas gyud ta sa ato ang Sed Liniment Oil nga number 1 nga haplas sa Kabisayan ug Mindanao tinuod nga wagtang sa ato ang panuhot pamaol padakit sa kalawasan arthritis rayuma ug gupan padihang mga problema sa atong kalawasan. Labi na gyud sa dinggi, lamok, katul-katul, paso-paso, og inguman kutos sa kabataan. Ato lang ng hisuan sa ato ang number 1 nga plus Liniment Oil. Thank you kayo sa mga nagpaluyo kanunay sa ato ang Sed Liniment Oil og matod pa sa staff sa Sed Marketing. Merry Christmas kanatong tanan og kinahanglan nga anar gyud ta mo palit sa butika sa ato ang Sed Liniment Oil. Di ba Kuya Gili? Wow, butika ra gyud mga igsoon, mga suki na mong tigpaminawan o tigamitan sa Sed Liniment Oil. Okay, Merry Christmas sa inyong tanan dia ha. Onya, atong basahon mga igsoon sa Facebook, bisitahin ninyo ang page sa Sed Marketing. I-type ninyo ang Panyawan Herbals. O kayo kalimot nga i-like ang page. Makita diri tanan ang mga genuine Sed Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Sed Marketing mapalit na po sa Shopee ha. Ato yun yung balik-balikon kay kusog ra ba labi na paron. Sige na sa balik-balik uwan gams. Kinahanglan nga magtindir gyud ta ini. Nya magrita sa mga suki nato nga tigamitan og tigpaminawan nato gams. Kini si Winnie Humawas sa Road Runner Taxi. Naman siya mapuyo sa Hipodromo. O kini si
Archibik Abulyaw diya sa Tihiro, Albula Street. Salamat kay ninyo mga suki na mo tigpaminaw o mga suki pagi mo sa Sid Liniment Oil. Thank you. Og Merry Christmas nila ni Romel, Janet, og Litlit, og Abigail. Merry Christmas sa atong tanan. Labi na gyud sa ako ang mga pagumangkon diha sa Malalod, si Inday Kimberly, og si Inday Princess. Good morning nyo diha. Og labi na gyud ni Dodong Billy, og ni Inday Ninita. Good morning nyo tanan dinha. Day, og Merry Christmas kaninyong tanan. Og salamat gyud kaayo. Bam! Salamat kayo sa ato mga tigamitan sa Celebrity Kodik Beauty So, Pilipina ka ni mo diha, Mrs. Ligaya mo ni ba, o Jimmy mo ni ba sa subad now. Mintin lamang ha, adun na kini glutathione o papaya extract doon na moisturizer. Adun na kini mga sangka para sa itong mga whiteheads, mga blackheads, uban pa, mga up, mga pugis-pugis sa itong panit. Gamit lamang ka mo sa Celebrity Kodik Beauty So, ingom na sab ka ni mo diha, Mrs. Myrna Lauron o Mr. Sammy Lauron, care of Summers Yuse sa Valero Ulit Karkar. Salamat kayo. Ang ato ang mga trabahador diha, ang ato ang mga sakop, ipaminti nila ha, ang Celebrity Kodik Beauty Soap. Okay, kumasap ka mo, Ma'am Vanessa, Taglina, o diha sagot lang, aligaw, Mrs. Andela Cruz, na Mrs. Lita Hugo, imintin lang, ang mga bata, ha, ayaw kalimot. Salamat, usap ka mo, Engineer Warren Taglinaw, Mr. Warlito Taglinaw, o Mr. Wilmar Taglinaw. So mag-invite ka nila ka na ako sa ilang Christmas party, December 18. Ang mga dancers, katong mo apil sa contest na galigo sa iyo gamit ang Celebrity Kodik Beauty Soap. Thank you. Okay, salamat kay Bam Unya sa atong mga kaigsuunan nga bisag kinsa ka pa no? Bisag unsa pa ka? Bisag kanus sus do na gyud toxin nga musod sa atong lawas. Kining toxin mga kaigsuunan mao ni daot sa atong blood cells. Mao ni mohatod ang atong blood cells og oxygen, tubig, nutrients para sa atong lawas. Kung madaot gali atong blood cells mao ni hinungdan nga mulapot ang atong dugo. Kung mahitabo ka na nga madaot ang atong blood cells tungod sa toxin, ay mao na hinungdan masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst o guban pa, constipation, kidney disease. Mao nang kinahanglan gyud nga mawagtang ang mga toxin sa atong kalawasan. Pinaagi sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Kaya ang kining G-Detox Plus Herbal Capsule, usa kini ka natural nga detoxifier. Usa ka natural remedy nga tigwagtang sa atong balati o butagtag sa toxin sa atong kalawasan, puno pag yun ni sa nutrients nga mao'y makabaligon sa atong vital organs busa. Huwag tango na to ang toxin pinagi sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Ang pagtumar na to ani usara kapsula kausa sa kadlaw kana kun wa pa kay balatian. Pwede na nimo imnon bisag duna pa kay maintenance, pero kung duna na kay balatian katulog yung kamo inom sa usa ka adlaw buntag udto hapon. Kana kung duna na kay balatian ha, unya usa ka oras sa di pa kamukaon. Unya imnan gyud na nato 8 ato sa 12 ka basong tubig matag adlaw. Busa kung gusto kang mawagtang ka ng mga toxin sa imong kalawasan nga mo hinungdan sa imong balatian o karon lig-on gyud kanunay atong vital organs, inom gyud ta matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog number 1 mo tangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Okay, Ate Pres? Okay, ang sender na ito karong adlaw, Si Goliath. Connie, Ate Pres. Connie. Oh, kinis Connie, Ate Pres, ang iyang problema lagi ka nang naay pulis nga nagkuan tao, nagabang silang bay. Unya kada paningil, padungdungog nga doon na si bughaon, doon na si Looy. kuan, di pa ni maayo. Bisan tuod, Connie, bisan tuod og kuan. Ikaw ba, mo sa ikatambag di mo ani ba? Sa una, nasultihan sa akong amigo nga og naay pulis, dili kuno ta angay mahadlok gulyat kay usata sa nagsweldo nila. May pong. May pon. Oh. Yeah. Ug ari po ka diri sa panultihon sa balaang kasulatan sa Old Testament. Panultihon 22 versikulo 24. Ayaw pagpagkighigala sa mga tao nga init og ulo og daling masuko. Tingali niya magkakatuon ka silang batasan og dili ka na magkabiya ni ini. Ang kaning sa atong suwat nga gipada sa atong sugilan karon, tuyon kinatingali ni nga mura siyag manghagis, mura magsiyag Aron di siya pagahi at kapanilngan. tingog kumala ng maniningil. Aron di ka panilngan. Oh, aron di ka Kaya panilngan. yan ang modus, oo.
style ba niya? Sa una, sa nagpabuhay pa ko, nitong bata-bata pa ko dito sa Kapitol, ako maniningil dito sa unsay nga nini. Maniningil dito sa katong apartment sa kong amo, diin usa ka kernel ang nagpuyo. Ay, maningil man jud ko, di man ko mahadlok. Kung gisuko man ko, maningil man jud ko. Nya. Oh. Baka hadlo ka. Wa man. Mo ingon lang. Dili to pariyaan ni imong gipadil nga dili pariyaan ning atong sugilanon karon. Ana jud ang kinaya usahay nga murag pinagahi ang storya, aron ka makuyawan pero maningil ba jud ko. Oh. Ang kanang iyahang ingnon ta katong magpagigay siyang tingog niya murag ibundak niya ang kuan Gulyat Priscilla. Wala man mag-ingon niya, mura man lagi sample nga naa sa Ibuga unon nga sa Salveronon karong gabi una. Pero wa man siya kidirikta nga siya. Igura man siya ningon ka nga imong bana day, wala man maligya day. Wa ka na mo baligya kanang sabuki amo niya nang kuan, amo niya nang aw wa ka na mamaligya og drugas kay amo niya nang Salveron. Iya, wa man siya gidirekta, gipangunta na raman. Wala. Oo. Pero, ugwa ko ba sa'yo, no, kadang isumbong ni sa ato ang Oo, head sa sinod na. Region 7. Kay under man ni sila. Murag si, amot lang, no? Victor Del Rosario, siguro to'y head sa ato ang diha sa Region 7 ba? Murag bago ni siya atong March 7 man ni siya na assign na to din 2022. Pero sa Pag siya pagyapon siguro, gwapa, ilisi ha? Sa ako lang ni nailad, pero kinanglan nga isumbong ni silang Sumbong dako. yun. Ma'am, kay di man ni maayo. Ikaw pulis nga sumbanan ka sa maayo, mura ka giya na mo nga mga sibilyan. Ikaw ay mataktak ni siya, madaot siya ani bam. Pero wa man nga detalye nga wa sa kabayad ug sa kabuan do kabuan. Uy, upat ka buwan. Upat ka buwan? Upat ka buwan. Tulo ko ka buwan wa siyang bayad niya. Wala ka gwantas ko ni siya man niya to. Kinahanglan oy. Kinahanglan nga. isumbong kay- gina. Na niyam gyud sa Mami Berlina, gikan man gyud din abot. Bag-om gyud ni naabot gikas gawas. Di mo ato ma'am sa Oregon. Oh, sa Oregon. Oh, mao ni sila. Musulti kintas ato ang mga kadagkuan sa pulis kung kinsa asa ni siya na sign. Atong sultian ilang head day day ko ni sulti day ang ilang head nga mao ni iyang kinaya sir ini paningil na mo day ingon nga naami bughaon ang iyang last giingon na tipres babae ra ba kung bughaon Lo? oh nya managpaabang ra bas yung Nagpaabang ra nagpaabang babae. ubay Nanghadlok yun. ang hadlok yun oh unsa man ka wa ka mamaligyan siya bo kay mabugha ra ba gyud ko wala At siya mo dool sa direkta nga labaw ani ng puyo sa iya asa siya Oh. nabilong. sa inyong dako O, o sa iya riba dako, kung asa siya Kana nabilong. ang dako ng pulis. oh, dako-dako. Ayaw lang ni diretso sa barangay. Sa Oo, ilang ayaw. dako, mga ikuan. Ang dako Abot na lang. lang. Ang Kinahanglan dako pa ba na nga lang. maduol tas barangay. Pero ang dako na lang yun nila. Di Oo. press, masultian Para na ni. mabadlong. Kalakiya para mabadlong tao ni. mabadlong. Sakto ba ito kung nabasa diya sa kuan, kampo sa pulis kanang Gulyat, ingon, to serve and to protect? Oh, to serve and to protect. Mga bitaw na ang mga mutos pulis. To serve and to protect. No ID, no entry. Mo security. Ako, naamdo ko yung boyfriend sa una nga sa Okay, kapulis. Ah. Nagpasalamat yung ko Gulyat. Kay Gingnan ko niya ig-agi ka din mo dire sa kung nimutangan, kinahanglan. ay oo, kung- kita na mi ana oy. O lagi ba, kinahanglan. Ang iyang mapahimang no ba? O, kinahanglan nga dili ka magpataka kanang istorya ng mga tao. Labi na kunog. Labing mag-jacket. O, labi na kunog mag-jacket. Kinaag yun ay giluklok. Kaya ang langgam gani kuno, dili kuno mabatog sa sanga nga gabok. Di ay. Oo. Oo na nga. Pero kaning iyaw, ang yun giluklok. Ipakita bang yun? Pakita oy. Ang sa bago pa na ako gilipiwan. Sinaw pa kay na. Sinaw kuno kaayo. Uy. Panghadlok. Ang sa sinaw bam. Ang oo ko doon sa iyo, Arbas. Pag-sure ba? Kay paragaba tao na eh. Pero katong nakita na ko, lahi to siya. Sa man? Murag bunga sa tambis. Piling kay kulot. Okay. Wasa, oy, day ko ni, wag yun bilayin katambag. O, di mo ato kas barangay, imong ipakuan, pero marag di man di mo atubang barangay, ato lang yung kas Oh, dako, siguro pwede din. mo ato siya sa asa siya na bilong presento. Ah, Sakto ba? Diretso na eh, day Sa ko ni. iyang labaw. So gina nga sa dako-dako anang pulis Mm-mm. karon Isulti na kay ang mga aron pulis. mabadlong ba?
pulis nga mga tarong dili man inana. Mabayad man gyud. Kadaghang mga nagabang og pulis, nagabang og bahay mga pulis. Pres kada ko. Baga sa ninong pulisan. Magiroon gyud, magiroon. Basta kada paningil gulyat, ipakita ang sinaw. Pakita niya sinaw, kita ka ni gasinaw. Ganahan ka ba? Dahil lagi itong ako. Asa man lubog ni kignaw. Niya naman siya nga. Oh, ping-ping ako. Anong luspar na imo? Salamat mga nagatito naman noon. Kuna ko ang puzzle, Tihon.